Kasi NBI. Huwag ka kabiyad stocks, no? Ayun kasi sir, pirate sir. Ipay, luig. Giganahan ko. Niyon akong kamera. Pagpahid nga topic. Diba te, pila na tanong. Di paminaw sa among stasyonan. Kay niyo. Wala mas layrat. Tagaan kina ko grad. Uy, Nagbalik na. sa ka TV, kato kinahang na nag-swap. Kasi katong palit pa si ate o katadag ko. Di paminaw mi sa grade jote ha. Kami programa karon alas 3. Ay, pila na lang. Ina puti usa ka channel. Ina, te, usa nga channel. Oh, 93.5. Gada news. 93.3. Para mo gina simentuhan mo gina kay riprap. Vlog ko niyo. Ikaw na gina-feature to nas ko vlog. Ina ba? Ayaw, ka na ko inani. Kaya nga no. I love the book. The one who's selling oh my god. It's scary. Oh my god. I hate drugs. Pagpabibi. Nayot. Limpyo mo kili sila pan adili. Kamo try ate. Karo sa pita cracker hire. Wala. Jud tag taon kay. Sige mo sa sige ba kayo tanaw. Mag-shoot sa mga Sige, sige na hapit na biyag Domingo te. Sige na te. Di ako alam itong mga parada. Try mo. Tanaol daga kamera. Liam me te. Kaila ka te. Papa na niya te si Kwan. Amo ba? Oh, anak man ni niya. Scam na. Junior ni. Okay, bataan ko. Oh, unsay imong gusto te? 10,000? Aluwi, 1 million grabe pulong pangitaon ti. May nanaryo dahil ko. Dai inana din te basta na kay 1 million milyonaryo di ay. Unsa? Luwa mi magbino ang ti taga Wawawin bitaw mi. Di ba ang Wawawin channel 3? Sino di ay? Oh, what na di channel 3? Sitiin mo. Oh, sitiin na ito. Oh, sitiin. So, sorry, good. Kamo na gina. Sige, bangon mi TV sa mo ti. O ako. Oh, ganahan ka magka-TV ti. Adi ko oy. Di ba? Di ba TV ba? Ikaw ba? Wala ko nagbinuang ti ganahan kag TV. Adi lang wala man. Oh, nailay nga TV ti kuno magkinahanglan kag swab test. Wala na COVID na na. Ako bit na inana dai kanang na swab test. Ganahan gi kag TV. Dili ko. Ang ano TV ba kana makakita kag TV? Oo, kan. Oh, unsa ba flat o katungguan? Ayaw lang lang. Ay, di. Oh, silong lang. Tapos ako ilayin, intrete. Lang. Patay ko si Imang Bana. Ibi ako, di niya ko kauligo. Ay, yung raw na. Alam mo ni, tempura, di. Kanya, ati ganahan, gig-activity. Ha, ganahan ka? Ay, di ko katag, pero pagpalit lang. Aluwi. O, sige. Sir, ipagawas ang chiki. Ha? Ipagawas ang chiki. Asa ato katong natong post dated. Sure lang. Sa iya lang, pang... Ate, sa iya, pang TV, ate ha? Okay, kuha man ni ka ng... Kafa... TV. Kana po na. Kaya ko nga. Ay, bayrik ti pura. Lubita ko. Binuwa kami ni amo ti. Karang idungan na tong kaon bas kanang kuan ba? Isa, wala pa na bini. Sa Jennifer, why updated? Di nga ka kitag na maligag puso ti ka magluto pa order. Ayaw na luto na ako. Sa inyo dong. Ah. Hindi tutukan. Lako na isuwa-sura. Pwede na te. Sige, ari lang te. Di mura siya DJ sa kuan, diskuhan. Dasi kuran. Sige sod ko na sir manok na pula. Pamaligya eh. Mark! Kamao na gisa mo joke. Sabay na. Ikaw. Ipakita po mismo vlog uy nga nag-take mig video sa imo. Actually Nelson. Oh nya. Nilmons Banwa lagi na. Ah, Nilson na siya niya. Kana si Muna. Kana siya kanang barangay. Mga diwata. Oh, mga diwata na sila niya. Nana sila yung mga dragon. Saging. Sige, sugot kay dragon. Hinga naman. Kana ko ako. Ang bula na bilin sa. Asa man isa pa Gusto sa baso. Langgana. Asa iso. Langgana. Ganahan ko sa imong likuran ng TI kay murag. Familiar ang color. Kinsa magkuha ng mga power Daghang ranger. siray. Kata dong. Katong ka. Soft drinks. Dili ko mag-shopping kana sa TI hango. Uy, rumahalin big. Nakalitro. Wow. Ay, napangitan na ba na ala? Tubig lang. Uy, tag 20. Mau siya ay. 20 yan, 5, tanawa. Di ka maluoy. Sunata diri sa bilso. Katong mga ari, mga higat, walay pagkaon. Nare mga pagkaon diri bilang kami swerte kay hotdog na nabilin ka. Hotdog
Hotdog karang yapon. Pamilya kay puro prataas mga igan na pa jumbo ani. Te, wait ketchup te. Oy, ketchup! Bayaran na namo te. Tos ba? Bayaran na namo. Sauce. Sauce. Balik-balik na mo ganahan. Ikaray pabalikon. Siray pa. Kunan? Dog. Ketchup sauce. Ato Pahiran? Diya. Pahiran te. Hotdog. Nanapo na siya nang iyang pahipahit. Lain na po kumunaw na. Lain na pagig ko gunauna te. Maapil na daog ka halin. Di naman na pagkapin. Maapil. Dili So, ano? Ah. Ako may buhay interview ni mo nga ako may naglikod ka sa kamera. Oo. Oo no. Nakita mo ang nagkaugor rin kasi po inosente. Gusto na po ni mo magpahit. Ganahan siya pinahiray. Siya pa magbuntag siya pinahiray may gusto. Hinay sa buka og hotdog og katong ulo kuha mo na to ay nagilis ng gawon. Gusto mo nga kap nga kanang ipanahimutang ilang tanan. Uso ba? Da nagwigam ra na usara ka. Bagat ni. Nagdam naglag. Hoy, nagbagat ko nun ni mo dai, Jen. Nana. Nana? Beauty pageant na sila. Kuan. Ayaw lang ko Kundi gihapon. naman na akong kuan kap. Ah, Oh. Hanap. Kana ding bayot may kaslo. oh kanang yan. Kanang yan. Nag-grabbing cup. Aba sala, wala sila. Lahi, siguro na. Sila tapos. Di ba kay plano mo tayo? Sige lang teksturya ha. Okay na, tingin lakaw na ba? Kahit pa siya ba? Wala ko, hindi ako pahit. Odja. Siyempre, ang kaon kap. Salamat kay kap. Kasi sagot sa mong... Inailista ko sap. Ilista niya kung sap ka pa. Samo lang kap. Takto nga na kap, amo na yung feature sa among sasyonan. Kasi siya si Kuya Balong. May nakaka-video. Oo, kana gani. Kami na ba video? Oo. May angel. Alam mo, hag na ro sa Lawa ati. siya kita sa imo ang live di ay. Kami na. Ba ang radyo? Lawa na. Nakag-ready na. Ay, what's up? Nandito like tao di. Ay, sorry. What's up, mga choy? Mga choy, what's that? Rico. Hello mga friends. Live ta diri mga friends, ha?